Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gihalad atong mga pag-ampo ngadto sa Dios, pinaagi nining santos nga misa uban sa mga pangalian ni Saint Ignatius of Antioch kansang memorial gihandom sa simbahan karon. Aron mandam kita pagsaulog niini, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nangalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom sa tanan ug walay kinutuban nga Dios, imong gidayan-dayanan ang balaang lawas sa imong simbahan, pinaagi sa mga santos nga mga martir. Itugot ngang himaya sa pag-antos ni ining kinabuhia nga maoy nakabantugan kang San Ignacio, maghatag kanamog kanunay nga panalipod. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, unsa may ikasulti nato, mahitungod kang Abraham, nga amahan sa atong kalibrungan unta siya sa pagpasigarbo, apan dili atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Suhulan ang tawo nga nagtrabaho, apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Apan ang tawo nga wala magbuhat, kundili nagtuo lamang sa Dios, nga nag-isip nga walay sala sa tawong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay nga bation sa tawo nga gimatarong sa Dios, nga dili pinasikad sa bisan unsang buhat niya, sumala nining mosunod nga pahayag. Bulahan gayud ang mga tawo kansang kalapasan gipasaylo sa Dios, ug kansang mga sala gitabunan na niya. Bulahan gayud ang tawo kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Sa panahon sa kagulanan, gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ang tawo, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tawo, nga wala pasanginli sa Ginoo og sala, kansang espiritu walay kasalanan. Nagadanop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, gipuno mo ako
Unya giila ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala nako ilimod. Mingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo, ug imong gikuha ang akong sala. Nagdalo ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulagan, kung ipuno ako sa kalipay sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya, kamong mga matarong. Pagsadya kamong tanang mga matarong ug kasing-kasing. Nagdalo ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulagan, kung ipuno ako sa kalipay sa kaluwasan. Malindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nagpunsiso kaniya ug tungod niini nagtinumbanay sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa ipagpatubo sa pan sa mga Parisiyo nga mao ang tigpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanan nga tinaguan mabutyag. Bisan unsay inyong gisulti sa ngitngit madungog diha sa hayag ug bisan unsay inyong gihunghong diha sa tinakpan nga lawak isinggit ngadto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala. Ayaw kamo kahadlo kanila nga makapatay sa lawas apan walay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angayan ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamong bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Himayaon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong hapon kaninyong tanan. Unsa di ay ang imong kabalaka karon? What is your worry? Maybe ang uban nato dinhi mo ingon, nabalaka jud kuaning mga aftershock pa diroy. E bisag natugta sa kagabhion muuyog man lag kali. Walay dili mabalaka, ma-worry niini. If you would allow me to share, niadtong naghatod tag hinabang dito sa norte, na hinabi na ko ang usa sa mga pari sa Bogo City. Niingon siya, ining taas nga building nga natumba, no? It could have fallen into a residential area. Apan it did not happen. Dugang paniana sa ubos ni adto na ay mga tiguwa nga nagpuyo. Apan wala sab sila nadatugi sa maong building. Mingon siya nako, posible nga mga sulagma, random coincidence lang ni. Apan sa akong ubos nga pagtuo, miingon siya, taliwala ni ining daghan kaayong makalilisang nga panghitabo, taliwala ni ining dako kaayong kaguol, labi na sa atong mga igsuon, kansang kinabuhi na kalas in taon. Para niya niingon siya, it is a simple token from the Lord
that reminds me na ako nag-uban ninyo. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, niingon ang Ginoo, mas bililhon pata kaysa gagmayng mga langgam, nga walay bisan usa kanila nga matagak without the Father's approval. And every hair in our head, iihap sa Dios. Kung natong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, as we come to this Eucharistic celebration, gibit-bit nato ang atong kaugalingong kabalaka. We do not deny ang atong mga problema, naa sila. Apan gipatalinghugan nato ang imbitasyon ni Jesus to go beyond our present preoccupations and build our lives on something that is stable, God's presence with us. As we gather in this Eucharistic celebration, we bask in the light of God's presence and allow Him to be with us. As pilgrims of hope, ang Ginoong Dios diha sa kalipay ug sa kaguol, diha sa mga kalampusan ug kapakyasan, is the stable foundation on which we build our lives. No earthquake can shake, no typhoon can topple us over, because God remains consistent yesterday, today, and forever. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, isumbong nato sa Dios ang atong mga kahingawa, ug ablihan nato atong mga kasing-kasing nga punon unta ta sa iyang Dios nung presensya, kay ang Ginoong Dios nga kanato nakiguban adlawng tanan, mao di ay ang paglaom nga dili makapasagmuyo, spes non confundit. And it is in that presence that we find our peace today and forever. Manindog kita ug magampo kita alang sa atong nasod. O Ginoong Dios sa mong magbalantay, dungga ang pagtuaw sa imong katawhan sa Pilipinas, samtang kami naglakaw sa walog nga mangitngit. Midangop kami kanimo, nagpaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Kami naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagtuaw nga malingkawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa tabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat o mga donasyon, gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinaagi sa mga pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy modumala sa among katilingban. Kaloy kami o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus o pundo alang sa pag-atiman sa panglawas
edukasyon ug kaayuhan, gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalahog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahibos sa ilang mga kawalingon, ug magaampo ang magpanita sa akong panagway, ug matalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako, gikan sa langit, magpatanim ko nila, o ipahuli ko ang kaayos sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapausanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawadan og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Umarika, Espiritu Santo, baguha ang panagwas sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagka-matinagdanon, pagka-maunungon, pagka-maluluyon, ug walay sukod nga pagka-mahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod o usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan o kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, ang mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Among isalig ang among pinalanggang nasod nganha. Lada sa imong mga kamot. kamot. Amen. Ang lingkod, palihog. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuning santos nga simbahan. Ang paghalad sa among debosyon magpahimuot unta kanimo, Ginoo, nga midawat kang San Ignacio nga kalanon ni Kristo sa magpan nga limpyo, pinaagi sa iyang pag-antos sa martiryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Imong santos nga martir San Ignacio, pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanong kahuyang. Imong gipili kadtong mga maluyahon ug imo silang gilig-on aron mahimong imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel sa langit, nag-awit kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Ginoo sa kagahuman, puno ang langit, ang
Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naglahit, si Kristo namalhal, si Kristo mumalikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa Amahan namo. Sa mga langit, pagkayo ang imong alam, muabot ka na mo ang imong ingharian, magtumal ang imong pagtuod, dinhi sa yuta, ngayon sa langit, ang kalanungan mo sa matag at law, ihanda ka na mo pasay mo kami sa mga salan, maayong nagkapasay mo kami sa mga nakasala ka namin.
Pangituyan sa pagsunay, hinualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, panagdait, manaa kaninyo. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Hagampo kita, mabusugon ta kami Ginoo sa pan nga langit nun, nga among gidawat sa adlaw na tawhan ni San Ignacio, ug mahimon ta kaming mga Kristiyanos sa ngalan ug sa buhat, pinagi ni Kristo among Ginoo. Itugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyong gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nahalad na ang misa, bawno na to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.